Maayong udto gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Ani ang mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Gipaabot nga muuli sa General Santos City ang baguhay lang nakadaog isip WBO International Welterweight Champion Manny Pacquiao. Nagpaabot sab ang mga apektado sa bagyong Yolanda sa Tacloban nga bisitahon sila ni Pacquiao. Gipahigayon karong adlaw ang special barangay election sa Zamboanga City ug probinsya sa Bohol. Og misaka na sa sobra 5,000 ka mga tao ang namatay tungod sa bagyong Yolanda. Nagsadya ang tibuok nasod dihang gianunsyo ang kadaugan ni pambansang kamao Manny Pacquiao isip WBO International Welterweight Champion human sa ilang away ni Brandon Rios didto sa Macau kagahapon. Gitawag na clash in Cotai ang inahitabong sangka ni Pacquiao ug Rios ngadto sa Cotai Arena sa Venetian Hotel sa Macau. Nagsulob og green ug pula nga robe si Rios samtang ang naandan nga red ug blue nga robe ang gisulob ni Pacquiao. Bisan wala na knockdown ni Pacquiao si Rios, klaro ang pagdomina ni Pacquiao sa matag ground. Sa unang round, natumba si Rios apan gihukman kini nga nadakinas o naslip ra siya. Gipakitaan ni Pacquiao si Rios sa round 2 og landing combinations nga hinay-hinay nga mitarog sa mas bata nga si Rios. Apan mibalo si Rios og gituklod si Pacman ngadto sa PC sa boxing ring. Doon na sa higayon nga naggakos ang duha ka boksingero apan padayon ang pagpanumbag ni Rios kang Pacquiao. Ikapila niya kini gihimo kang Pacquiao busa gipasidad-an na siya sa referee. Tunga-tunga sa away, naggisian sa wala nga kilay si Rios. Nagpadayon ang bangis ni Pacquiao hangtod na sa round 12 ug sa katapusan gideklarang mananaog si Pacquiao pinaagi sa unanimous decision. The winner by unanimous decision, he's back, the fighting pride of the Philippines, Manny Pacquiao! Diretso mo pauli sa General Santos City karong hapon ang Filipino boxing icon ug kongresista nga si Manny Pacquiao. Human mo daog kagahapon sa sangka batok kang Brandon Rios didto sa Macau. Inspirasyon ni Pacquiao ang katawhang Filipino nga nag-antos sa katalagman. Si Jun Tariman sa report. Pasado alas 4 karong hapon utog pa ang chartered flight sa Team Pacquiao dito sa Jensen di gipaabot nga sugaton kining heroes welcome. Sama sa mga pulong diha sa Encanta bilog ang mundo, gipakita ni Pacquiao ang iyang pagbangon human malukapa ug kaduha pinaagi nila ni Timothy Bradley ug Juan Miguel Marquez sa miaging tuig. Iyang naangkon na nabakanting WBO International Welterweight title. Alang nga Pacquiao ang iyang kadaugan, mausab ang pagbangon sa katawhang Filipino human sa bag-ong katalagman. Una na misaad si Pacquiao sa pagbisita sa mga dapit nga apektado sa bagyong Yolanda human sa iyang away. To all my kababayan, maraming salamat sa inyong lahat. And like what I said, this fight is for you, especially those people and families who are affected by the typhoon. And I'm very happy that God answered my prayer. Thank you so much. Dungan si kadaugan ni Pacquiao ang pagsadya sa katawhan bisan katong naigo sa bagyong Yolanda nakatagamtam og kalipay. At least yung naranasan natin kay Super Yolanda ay talagang napawi dahil sa pagkakapanalo mo. Go Manny, we're proud of you. Nakaka-relieve po talaga. Nakakaano ng problema, yung mga nangyari sa amin sa Tacloban, parang nanalo talaga si Manny. Masayang masaya. Ang away ni Pacquiao ug Rios kagahapon usasab sa kahigayunan pagpakita sa tibuok kalibutan sa talento sa mga Filipino. Ang Filipino-Mexican-American singer Jessica Sanchez mo nikanta sa national anthems Star Spangled Banner ang sa Amerika o sa lupang hinirang alang sa Pilipinas. Jun Tariman, Solar News.
Mipahalipay ang Malacañang ug ang buhatan ni Vice President Jejomar Binay kang Manny Pacquiao atol sa iyang kadaugan kagahapon. Gidayeg sa Malacañang ang talento ni Pacquiao ibabaw sa ring. Dugang sa palasyo, makahatag og inspirasyon ang iyang kadaugan ngadto sa mga biktima sa bagyong Yolanda sa Kabisayan. Matod ni PCOO Secretary Sunny Coloma, sulundon ang kaisog ug kalig-o ni Pacquiao sa panahon sa pagsulay. Gipasalamatan sab ni Vice President Jejomar Binay si Pacquiao tungod sa iyang paghalad sa iyang kadaugan ngadto sa nasod. Matod ni Binay, inspirasyon ug timailhan ang kadaugan ni Pacquiao nga makabarog ang Pilipino bisan sa mga pagsulay. Miduyog sab ang mga lokal ug international celebrities sa pagpasidungog kang Manny Pacquiao tungod sa iyang kadaugan batok kang Brandon Rios. Gidayeg sa mga Filipino personalities sama nila ni Rufa Gutierrez, Senador Tito Soto, ang manag-uyab nga si Pauline Luna ug Vic Soto ug ang mikanta sa lupang hinirang nga si Jessica Sanchez. Mipasalamat sab ang mga local personalities ngadto kang Pacquiao tungod sa iyang pagkabot sa WBO International Welterweight title. Lakip na niini sila si G. Tonji, Gary Valenciano ug si CNN Hero of the Year, Efran Peña Florida. Midayeg sab sa kadaugan ni Pacquiao sila si Carla Humphreys, Bianca Gonzalez ug si Miss Universe 2012 first runner-up Janine Tugonon. Mi post sab sa ilang mga pasidungog ang mga Hollywood stars, lakip na niini ang socialite nga si Paris Hilton, ang late night show host Jimmy Kimmel ug ang artista nga si Dwayne "The Rock" Johnson. Matod sab nila ni Mario Lopez, Piers Morgan ug ang mga singer nga si Jasmine Villegas ug si David Cook nga matod nila dako ang pasidungog nga gihatag ni Pacquiao ngadto sa nasod. Nalimtan kadali sa mga apektado sa bagyong Yolanda ang ilang pait nga kasinatian dihang gianunsyo ang kadaugan ni pambansang kamao Manny Pacquiao batok kang Brandon Rios sa ilang away kagahapon sa Macau. Dihang nagsugod ang away ni Pacquiao ug Rios, inay sa Relief Center Mulinya ang mga tao tuwa sa Convention Center, miadto ang mga tao aron mananaw sa away ni Pacquiao ug Rios. Libuan ka mga tao ang nagtapok sa Convention Center. Matod nila, may hatag ang kadaugan ni Pacquiao ug dugang kusog alang kanila. Ilabi na nga gidalit ni Pacquiao ang iyang dula ngadto sa mga taong apektado sa bagyong Yolanda. Pinaglaban nga ang mga yung mga nasalanta sa bagyo, lumaban siya para sa amin. Babangon kami ulit, ibinangon kami ni Pacquiao. Lahat ng mga pahit niya para sa mga Pilipino eh. Yun ang isang asset ni Manny. Siguro tungkol sa magandang kalooban niya, binigyan siyang maraming blessing sa Panginoon. Gipaabot sa mga Taclobanon nga apektado sa bagyong Yolanda ang pagbisita ni Manny Pacquiao sa ilang lugar human sa iyang kadaugan isip WBO International Welterweight Champion. Kini human misaad si Pacquiao nga mobisita sa ilang lugar human sa iyang dula. Alang sa mga apektado sa bagyo, susama ang ilang kasinatian sa nahitabo kang Pacquiao. Human sa bagyo, hugot ilang pagtuo nga sila makabarog og balik. Samtang si Pacquiao, nakabangon sab human ang pagkapildi sa ikaduhang higayon batok sa Amerikanong si Timothy Bradley ug Meksikanong si Juan Manuel Marquez. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, gipahigayon karong adlaw ang special barangay election sa Zamboanga City. Ang detalye sa among pagbalik. Misa ka na sa sobra 5,000 ang namatay tungod sa bagyong Yolanda. Gibutyag sa National Disaster Risk Reduction and Management Council na misa ka na sab sa sobra 25,500 katawo ang samdan ug sobra 1,600 katawo ang missing. Matod sa NDRRMC, sagad sa mga namatay gikan sa Region 8 o Eastern Visayas nga anaa sa dulan 5,000 katawo. Gisundan kini sa Region 6 nga sobra 200 ang nangamatay tungod sa bagyo. Doon na say namatay sa Regions 4A, 4B, 5, 7, 9 ug 13. Dugang sa NDRRMC, sobra 2.1 milyon kapamilya o dula na 10 ka milyon katawo ang apektado sa bagyong Yolanda. Pagkakaroon, misaka na sa sobra 24.5 billion pesos ang danyo sa infrastructure ug agriculture sector tungod sa bagyo.
Ana-ana sa sobra 13.1 billion pesos ang nangaguba nga infrastructure, samtang sobra 11.3 billion pesos ang danyos sa agriculture. Naguba sab sa bagyong Yolanda ang sobra 1.1 million ka mga balay. Mikabat na sa sobra 527 million pesos ang nahatag nga hinabang ngadto sa mga apektado sa bagyo. Mibalik na sa ilang mga operasyon ang dulan sa 60% sa mga bangko sa Leyte ug Samar. Duha ka semana human miigo ang bagyong Yolanda. Matod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, 102 sa kinatibuk-ang 171 ka bangko ang nagbukas na pagbalik. 44 sa mga bangko niini ana nahimutang sa Tacloban City. Apan sa 63 ra sa kinatibuk-ang 204 ka ATM sa Leyte ug Samar ang online. Matod ni BSP Deputy Governor Nestor Espinilla Jr., maglisod sa pagbukas ug balik ang mga bangko tungod kay nadaot ang pasilidad ug manpower sa mga bangko. Gipaabot ni Espinilla nga mahingpit ang banking operation sa Tacloban City sa dili pa matapos ang tuig. Giaprubahan sab sa Monetary Board sa Bangko Sentral ang relief alang sa mga bangko diin mamahimong makatransact ang mga customer ngadto sa mga bangko bisag walay valid government IDs. Gisugyot sa mga tinugyanan sa Metropolitan Manila Development Authority ngadto sa mga health authorities sa Tacloban City ang pag-apod-apod na og mga medisina batok sa sakit nga leptospirosis. Usa na ang namatay samtang unom ang natambalan human matapti sa sakit, dili palang dugay. Si Wilmark Amazona sa detalye. Wilmark? Mencho sa briefing sa Task Force Yolanda kaganinang buntag, unang gisugyot sa mga tinugyanan sa MMDA nga mag-distribute na og tambal batok sa sakit nga leptospirosis. Base kini sa kasinatian sa MMDA na nasugatan pagsakop sa sakit nga leptospirosis atol sa bagyong Ondoy sa Metro Manila. Matod ni Emerson Carlos sa MMDA, pamiligro nga taptan sa sakit ang mga mananabango ubos sa cash for work program sa kadamhanan ug mga maglain-laing organization. Dili kalikayan ang sakit nga leptospirosis nga mugna sa ihi sa ilaga, ilabi na sa pagbaha ug pagulan sa rehiyon. Base sa information gikan ni Dr. Paula Pasigyonko sa Department of Health Regional Office 8, adunay usa nga namatay tungod sa leptospirosis. Gawas niini midugang si Dr. Pasigyonko ang Australian Health Team nga anaa karon sa syudad nakatambal na og unom ka tawo kinsa nataptan sa nakamamatay nga sakit nga leptospirosis. Moapod dayon ang DOH o mga tambal ngadto sa mga LG o mga barangay officials o ingon man ngadto sa mga grupo nga may patuman sa Cash for Work program. Lakip na sa hatagan og tambal ang mga MMDA kinsa anaa pa sa syudad aron pagtabang sa kadalanan. Mencho. Daghang salamat Wilmark Amazona reporting gikan Tacloban City. Miabot na sa 109 tons ang mga relief goods nga napadala sa Tabak Division sa Philippine Army sa Zamboanga del Sur alang ngadto sa mga biktima sa bagyo sa Kabisayan. Si Jong Kajon sa detalye. Jong? Yes, Minjo, muabot na sa 5 ka batches ang napadalang relief goods alang sa Kabisayan pinagi sa inilang Tabak Division sa Philippine Army nga nagbase sa Zamboanga del Sur. Maabot na sa 109 tons ang tanang relief items nga napadala sa Tabak Division. Matod pa ni Tabak spokesperson Captain Jefferson Sumera, gipadala agi sa Rapitan Port sakay sa upat ka 6x6 trucks ang mga relief goods. Tungod sa gigamit sa Kabisayan ang air assets sa Armadong Kusog sa Pilipinas, ang Tabak Division ni paagi sa ilang donasyon sa Tugo o sa GP shipping lines nga mitanyag og libreng paghatod gikan sa Pantalan sa Usami City o sa Dapitan City padulong sa Cebu City. Ang mga relief goods na kolekta sa Tabak Division gikan sa mga private individuals, sakop sa media, civil society organizations, private corporations, mga kampanyas, religious organizations o mga local government units sa probinsya sa Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, Misamis Occidental, Lanao del Norte o Lanao del Sur. Matod pa ni Captain Sumera, sagad sa mga relief goods, mga pagkaon, medicines, infant foods o infant foods o water purifier tubs. Menchu? Daghang salamat Jong Kajon reporting gikan Pagadian City.
Sa Baguio City, nahukman sa SM Supermalls ang pag-redesign sa ilang expansion project sa syudad aron pagpabilin sa daghang kahoy. Gibutsyag sa SM Supermalls Regional Supervisor Cesar Bondok nga giusab ang disenyo sa 4-story redevelopment sulod sa ilang Luneta Hill property. Kini aron pagtubag sa panawagan sa katawhan nga dili maputol ang 182 ka pine trees ug alnus trees. Nakadaog ang SM sa mga environmental cases sa Baguio Regional Trial Court Branch 6 nga gisangat sa mga environmentalists, artists ug concerned residents. Giprotestahan sa mga petitioners ang development sa SM apan si RTC Branch 6 Judge Antonio Esteves miingon sa iyang desisyon nga walay immediate effect sa environment sa Baguio ug sa mga kasikbit nga mga dapit ang mall expansion project. Gipasabot sa SM nga ang mall design musunod gihapon sa US Green Building Council standards. Gikonsulta sa SM management ang mga foreign ug local experts ug mga foresters alang sa bag-ong disenyo. Aniya na ang front pages sa mga pamantalaan sa Subo. Sa Sunstar Cebu, giisip nga kadaugan sa katawhan ang unanimous decision win ni Manny Pacquiao batok kang Brandon Rios. Sa Sunstar Super Balita, mubisita sa Leyte si Manny Pacquiao human sa iyang kadaugan batok kang Brandon Rios. Og sa Cebu Daily News, giisip nga inspirasyon alang sa mga apektado sa bagyo ang kadaugan ni Manny Pacquiao kagahapon. Gipahigayon karong adlaw ang special barangay election sa Zamboanga City ug sa probinsya sa Bohol. Atong unahon ang sitwasyon sa Zamboanga City diin malinawon ug hapsay hangtod ning orasa ang special barangay elections sa syudad. Hinuon aduna gihapoy na matikdang mga kalapasan sa mga lagda sa eleksyon sa pipila ka polling centers sa Joaquin Enriquez Memorial Grandstand. Daghang dump trucks naka-standby aron pagdala sa mga botante ngadto sa Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology. Ang polling center nga gidesignate alang sa mga evacuees gikan sa mga barangay Mariki, Rio Hondo, Santa Barbara ug Zone 4. Apan aduna say mga private vehicles nga nanghakot sa mga botante ngadto sa polling center. Hinuon dili matino kung kini hinimuan ba sa mga kandidato. Pabilin sab ang pagpanghatag og mga flyers gawa sa eskwelahan bisan og gidili na kini. Sa usa ka eskwelahan adunay watcher sa usa ka kandidato kinsa mitupad pa sa usa ka botante aron tudluan kini sa pagsulat sa balota. Si COMELEC Chairman Sixto Brillantes kinsa mobisita sa syudad kagahapon miingon nga nagtagbaw siya sa security arrangement nga gihatag sa kapulisan ug militar sa syudad. Dili menos sa 500 ka pulis ang gipakatap karong adlaw sa Zamboanga City aron pagbantay sa piniliay. Kagahapon na apod-apod ang mga election paraphernalia alang sa eleksyon. Gibutyag ni Commission on Elections Chairman Sixto Brillantes nga gipaabot nga moabot sa 60 hangtod sa 65% ang voter turnout sa gipahigayong barangay election sa Zamboanga City karong adlaw. Matod ni Brillantes, hapsay ug malinawon ang pagpahigayon sa barangay election sa syudad. Dugang ni Brillantes, hugot ang seguridad sa pag-abot sa mga botante gikan sa 4 ka barangay sa syudad ngadto sa mga polling precincts. Dunasay mga sakyanan nga motabang pagdala sa mga evacuees ngadto sa mga polling centers. Gipahimangnuan ni Brillantes ang nagpadayon ang liquor ban sa lugar samtang mulungtad ang election gun ban hangtod sa December 12. Our expectation namin, which would be not far from the 2010 barangay, 2010 was 65%. We expect now about 60 to 65% also turnout for today's election. Nabalik na ang kuryente sa Bohol ug naatol sa special barangay elections karong adlaw. Dugang detalye pinaagi ni Twini Malinaw. Twini? Yes, Manchu, gibutyag ni Department of Energy Regional Director Antonio Labios nga 100% nang nabalik ang linya sa kuryente sa Bohol karong adlaw sukad sa pagkawala niini atol sa bagyong Yolanda. Hinuon bisan wala pay kuryente sa Bohol karong adlaw wa mabalaka ang Commission on Election 7 sanglit andam na ang ilang 7,000 nga rechargeable lamps nga ilang ipang-apod-apod sa Board of Election Tellers. Naapektuhan ang supply sa kuryente sa Bohol tungod sa pagkadaot sa major power plant sa Leyte gumikan sa bagyong Yolanda. Ang maong power plant mao'y nag-supply sa kuryente sa Visayas region ilabi na sa Bohol. Matod ni COMELEC Regional Director Temi Lambino nga di usab problema ang kuryente sanglit alas 3 sa hapon man mahuman ang piniliay ug posibleng masayo pa kini ilabi na sa mga barangay sa Bohol nga aduna lay
300 ngadto sa 500 ka mga botante. Adunay 799,000 rehistradong botante sa Bohol, samtang adunay 2,599 clustered precincts sa tibuok probinsya. Malaumon si Lambino nga malinaw ra ang eleksyon tungod sa grabing seguridad nga gipatuman sa Philippine National Police ug Armed Forces of the Philippines. Kapin usa ka libo ang gidugang sa Police Regional Office sa Region 7 alang sa barangay elections sa Bohol. Na-postpone ang barangay election sa Bohol niadtong Oktubre 28 tungod sa kadaot sa 7.2 nga linog nga hilabihang nakaapekto sa probinsya. Mention. Daghang salamat. Winnie Malinaw reporting gikan Cebu City. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, gihatagan og livelihood starter kit sa mga flower growers sa Zamboanga del Sur. Ang detalye sa among pagbalik. Atong sayro ng front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Sunstar Davao, gibuhian sa mga sakop sa New People's Army ang upat ka barangay official gikan sa Agusan del Sur. Sa Bandera Mindanao, headline sab ang unanimous decision win ni Manny Pacquiao batok kang Brandon Rios. Sa Mindanao Daily Northern Mindanao, ipahigayon ang usa ka protesta batok sa katukuran sa coal-fired power plant sa Misamis Oriental. Sa Mindanao Daily Western Mindanao, tulo ang samdan sa pagbuto sa granada sa Tambulig, Zamboanga del Sur. Sa Mindanao Daily Caraga, gipahigayon ang usa ka workshop sa Butuan City aron mapalig-on ang agricultural development sa mga kooperatiba. Og sa Mindanao Daily Davao, giaprubahan na sa Davao City Council ang incentives alang sa mga barangay officials. Gibuhian na sa New People's Army ang 5 ka barangay candidate sa Agusan del Sur kinsa ilang gidagit sa wala pa ang piniliay ni atong Oktubre 28. Si Ben Teshor na sa detalye. Ben? Mencho, upat sa 5 ka bilang gidaog sa barangay elections ni atong Oktubre 28 sa ilang barangay sa Agusan del Sur, bisan din pa sa mga rebelde. Naglakip sa gibuhian ang napiling barangay kapitan sa Sabot sa lungsod sa Loreto, Agusan del Sur nga si Lito Andalique o ang iyang mga konsehal. Gibuhian sa mga rebelde ang sakop sa Civilian Volunteer Organization nga si Pepe Sila. Niyato pang biyernes sa gabi, gingong gibuhian mga bihag dito sa Laak, Compostela Valley. Kidagit ang mga biktima ni atong October 24. Kuman ang mga rebelde ni atake sa usa ka temporary patrol base sa Barangay Sabot sa lungsod sa Loreto. Giangkon sa Combal North Davao, South Agusan sa Regional Command sa NPA ang pagpanagit. Giakusahan sa mga rebelde ang mga biktima nga sakop sa Citizen Armed Forces Geographical Unit kung KAPU. Mencho. Daghang salamat, Ben Teshor na reporting gikan Davao City. Dili pa lang dugay gitaho ngadto sa kapulisan ang pagdagit sa usa ka negosyante ug kauban niini sa miaging semana sa Lanao del Norte. Si Cheng Ordonez sa detalye. Cheng? Mencho, mga armadong tao midagit sa negosyanteng si Robert Cua tag-iya sa Finlay Miller Timber Company ug sa company engineer nga si Edwin de la Torre niadtong Nobyembre 20 samtang nagsubay ang ilang gisakyan sa highway sa Lanao del Norte. Matud ni Lanao del Norte Provincial Police Director Senior Superintendent Madid Paitaw, niadto lang Biyernes gitaho sa ilang buhatan ang pagpanagip padulong naunta sa Cagayan de Oro City gikan sa Kulambugan ang mga biktima dihan gipara alas 5:30 sa hapon sa 5 ka armadong tao sa Samburon, Linamon, Lanao del Norte. Usa sa mga armadong tao nagsulog pa og uniform sa pulis. Diinog sa mga armadong tao ang sakyanan sa mga biktima samtang gibuhian ang driver nga si Candido Mausisa. Inay mo report sa kapulisan, may pauli sa ilang balay ang driver. Matud ni Senior Superintendent Paitaw, humasiga ang driver, nagtakok gilayon ang Crisis Management Committee sa Lanao del Norte. Recover sa kapulisan ang sakyanan dito na sa Barangay Dimayon sa Taguluan 1, Lanao del Norte. Ang PNP, NBI, nagtinabangay na karon pagluwas sa mga biktima. Wala pa makontak ang mga abductors ngadto sa paryente sa mga biktima. Mencho. Daghang salamat, Cheng Ordonez reporting gikan Cagayan de Oro City. Sa lungsod sa Aurora, Zamboanga del Sur, nakadawat ang mga flower growers og 170,000 pesos nga kantidad sa kabuhayan starter kit gikan sa Department of Labor and Employment. 17 ka flower growers ang beneficiaries niini.
Si Labor Regional Director si Sino Cano maoy nangulo sa pag-apod-apod sa kabuhayan starter kit. Ang kit naglakip sa water pump, spray, lakip na ang makina. Kabahin ang program sa LGU One Town, One Product Program. Usa ang lungsod sa Aurora sa dakong tinubdan sa nagkalain-laing variety sa bulak sa Zamboanga del Sur. Bana-bana sa dagan sa panahon o ni Pat Fernandez. Pat? Hi, Menshu. Matod sa pag-asa nakaapekto gihapon ang tail end of a cold front sa northern Luzon. Tungod ini mapanganuron nga dunay hinay nga pag-ulan sa Ilocos, Cordillera ug sa Cagayan Valley. Posibleng mokatap kini paingon sa Central Luzon ug sa Metro Manila. Sigon sab sa Metro Weatherscape, pikatab na sab ang hinay nga pag-ulan sa Mindanao. Katag-katag sab ang pag-ulan sa Western Visayas ug sa Mimaropa. Sa Luzon ulanon ang Kalapan ug dunay thunderstorms sa Tuguegarao, Puerto Princesa, Lawag, Tagaytay, Legazpi ug Metro Manila. Sa Metro Manila ulanon gikan karong adlaw hangtod na sa Biyernes. Sa Visayas, ulanon ang Borongan samtang dunay thunderstorms sa Metro Cebu, Iloilo, Tagbilaran, Dumaguete ug Tacloban. Sa Metro Cebu ulanon nga dunay thunderstorms hangtod na sa Biyernes ug sa Mindanao ulanon ang Butuan ug Cotabato samtang dunay thunderstorms sa Cagayan de Oro, Zamboanga, General Santos ug sa Metro Davao. Sa Metro Davao ulanon sab nga dunay thunderstorms hangtod na sa Biyernes. Ug mao kadto ang latest sa dagan sa panahon, Visayas ug Mindanao pag-amping kanunay. Balikan nimo, Menshu. Dagang salamat, Pat Fernandez. Kung buot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sabang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot o komentaryo, mahimo sab ninyo kining email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod ug mapuhon. Ako si Menshu Antigua Makapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao. Mga luha sa yutang samaran, nahiagom sa pagbangla sa ulan, ug sa hampak sa hangin nga bangis. Mga minahal ko, hain na kamo, dili na mamalik ang tanan. Pag binasulay angay nga likayan, huktan ang kaligon sa dughan, ug lantaw sa unahan, kay may paglaom man. Dali na maghiusa ang tanan sa pagmata, gikinahanglan ka sa igsuon mo, Pilipinas.